Hello, my love. Kumusta man ka diha? Kumusta man imong kuan diha sa gawa sa nasod? Okay ra. Gimingaw na siya kuning my love eh. Sus, kani atong mansion dire. Ako ra gyapon ning gi kuan gi atiman dire sige. Balag wala ka dire my love. Wala ka dire my love. Pero gyud ning iba kay man atong mansion. Sus, okay ra kay ko dire my love. Mga atong negosyo na mga beach na to, mga ditso na to, mga ito sila, mga itong mga sikat. Ako dyan ang ginegosyo, my love. Okay na kayo. May problema. Wala ako'y babae din, my love. Oy, sus. Wala ako'y babae. Ikaw lang akong babae. Ikaw lang akong babae, my love. Wala ako'y babae. Wala ako gabinuang. Wala ti gabinuangi. Bahalag. Naaka dito sa kawasan nasod. Wala ti gabinuangi, my love. Oy. Sus. Tarong ko ni mo, my love. Oy. Dili ko magbinuang ni mo. Kaya ikaw akong higing gugma, my love. My love. Wala ko magbakak nga wala. Blab, ka wala ko laing din baba, wala ko babaeng laing, wala ko laing babaeng gihigog madre. Ikaw ra jud, my love. Ikaw ra jud, my love. I love you, my love. I love you. Ikaw ra jud, my love. Boss, excuse me, boss. Tayo sa my love, tayo sa my love kay na ako bisita, my love. Ako sa ning paggon, my love. Mutawag ko nimo unyag balik, my love. Ano yung gate number 3? Ako? Mauni gate number 3. Kanang, nato kay pangutaan na, boss, kanang, isa ni si Dalusoy. Ako sa Dalusoy. Sir, sorry, kuhan, sir, kanang, messenger ko, sir. Messenger ka? Lagi, kuhan ba, message ba? Masa ba na? Nalan nga, mo, kuhan ka ni. Masa man? Mo, pirma ka ni, kay, may mensahe, diri ka. Masa may mensahe? Ya, pirma ka ni, sir, kay, may, kuhan di sa, kuhan, mensahe. Imuyab. Anong managpa man ka? Di mo may mensahe, sir. Igor ko sugo. Ano yung mensahe rin nga sagpaon ka kay nako na kay sa niya. Kasama yung kasuguan eh. Ay mo uyab. Naanay ko uyab. Mao may iyang gipada diri yun. Forbida. Wa ko uyab boy. Naay nanawag ko. Ade isa ni ko ang ballpen. Naay nanawag ko kani ha. Napay pirmay. Napay pirmay diri ubos. Para asa naman mo to? Ay katulo, ay kaduha. Suko kay siya nimo. Ano sukuman? Pila na kabuk imong uyab. Pila ka po kuya wa ma-share ako. Ade ayo pagkukuan pagreklamo. Imo na mensahe niya diri. Di kuan niya nga mo na gabi ko na kay mo babaero ka. Wa man ko uyab. Kasi paper mali nang pinagkuan Okay, sir, Ano lang sa kuan na. Firma diri. Kesa naman po na. Kay katulo. Oh. Wala siya kagwanta nimo. Ano man ka man kwanta? Kesa naman Buwag siya nimo kay wala siya kagwanta nimo. Wala itapot. Kesa mo na mayana. Kawo jo kibaw na sir kay ako igor ako messenger ni. Kibaw na. Paan ko da. Ya. Ari sa ko. Sige. Salamat kay sira. Sige. Ari na sa ko speaker sad. Gate number 4. Uyan. Kuan na eh. Pangalan gate 4 ah. Bingaw man. Sir, kaya to sir. Boss mo, tahan na to. Boss, mo ni balay ni Crispin? Mo ni. Ako. Okay, kay Crispin. Boss, mayan ako boss, kay naaka ba? Saan na? May mensahe nga. Papirma lang boss, kay kuha ni Dre bang, imo ning uyab sa una, tingay. Agap sa una? Sige, ako na ba naman? Ha? Pirma? Okay. Wala. Kadugay mo. Saan na? Nagpag Eh, ang mensahe Dre boss, sa imong uyab, mo ni mensahe diya, sagpa. Suko kay siya nimo. Sige, panginjan, mo ni ang mensahe niya. Dugay mo na makita ni. Messenger Mo ni ang sagpa naman nun. may na ko pirma sa ikado. Kay subos. Pagdalipas kinap layo. Tira bang layo apa tong Baig ko umata pirmi ni, masugamak na nila. ato po stickers bariyo ni. Ano sad? Duhan sad. Ay, pa reklamo. Ikaduha. Ano ni mong gibiyaan siya? Buntis siya. Ano ni mensahe niya? Nga anong to ni messenger Ano ni? balik reklamo? Dali kinapa ko ilakaw adto po ko sa bikas bariyo. Kita. Upag ni agya ni ba? Ay, pa reklamo sir kay. Saan? Tulo naman eh. Mao na niya katulo sir. Makibuwag na siya nimo.
Ano yan, mensahe. Laro ng messengeran mo. Ikaw na sad. Ya, di siya ko magdugay sir, kaya man naman. Atukos pikas Laro kon. ng mong kuwan eh. Ikaw mo maka nga messenger mo ko ako'y labot na iyong kon niya. Sus, kita. Atukos pikas. Boss, pwede ko mo na, boss? Oh, Ay, balay lang, undoy. eh. Man. Ikaw, undoy? Oh, ako yung doy. Oh, timing sa kayo. Sir, kay, may messenger ko, sir. Sama na. May mensahe, di ba nga? Ha? Imo ning kuyaban mo sa una. Oo. Neknan lang mo, pirma dyan ganigid. Uyab mo sa una. Ate, timan nila, basta mga ate, kuha na lang. Tumalas kuha na kayo, pirma lang dali kay, para kita malangan kay. Aw. Layo para ba akong kuha nan sir? Mo adto po ko rin speaker sir. Pikas ba rin? Sa may nga ng uyab na ko diagon. Wala chuk ibaw gid. Nagdagdagan mo to. Mo na. Mar ni buhat ni mo na mo pirma ka diri. Ano lagkuan? Basta wala ako ba to na mo Sa may okay. pirma na lang ko. Ya. Ilas mo kuyaban niyo. Ya. Mana? Oh. Sabi. Ay sir, ala sir ha. Ay kalma lang ha. Ang kato pagkasagpaa sir, mensahe ito nga. Daghang nga gibinuang nga babae. Mo na yan kon. Nga sagpa may yan si kon. Mensahe. Matayo. Ako ko'y binuangan mo Ay ba? nila pagreklamo sir, kay mo ako mo ni trabaho nako. Sa may nagkuha na lang. Ang mensahe diri sagpa. Binuang. O dili, di ay ba na pagreklamo sige yo. Pag dagkon layo Ya. pa na Oh, kung pirma mo ko. pero mara sa ka. Ya. Tayo ni kalakihan ng scam taan niya. Ay kaduha sir. Ay isa ikay pa yung paminaw na ko sa istorya. Kaduha sir. Batay sakit-sakit na Daghan ha. daghan gibinuang ang babae. Iti sukuan yan mo. Or na yang mensahe. Last ang kuan pirma. Tinuod ka ni Ay, iyahan ni ko. balibad kaya ako, siguro ko trabaho ni mo ni trabaho. Bawal ba ko kaila ni mo? Ay pagreklamo. Wala ha? Oh, manda na eh. Saan? Katulo sir. Makibuwag na dyan mo. Nuang mo nang Ano? kuha na. Buntis siya. Ano yan kon? Mensahe. Oh. Matay ni kalakihan ni ang Okay na mo na kay ako messenger ko. Piti sakitan ni kay naong nako. Okay, kon butang diri. Mo Ah, timan ako nang naong mo ha. Sulod kita ka. Awak ni mo na sir, kaya ako trabaho ni ako sir, di ko makadugay sir kay. Sinsa lang yun. Basag pa agad ka upat ako. Pasensya lang yun. Katulong kayo mo. Sir, Sige. tuon ako. Tabi sa panahon ganito ano, pero marami ko lang. Ulan naman noon. Na siguro yung andol kanang gitawag nila og par ba. Sa mana? Dili par kanang LPA day para man LPA? par Philippine Area Responsibility mo to. Low pressure area ano. Igsoon na sila sa NPA? Dili sa NPA ko ano to NPA. Pareha kang dalusoy ba. Malay, Naong dalos cross at tang. Ano NPA? Oh. Ang LPA ko na siya lahat ng LPA. Lahi dahil na siya. Ay, Low pressure area. Gusto tayo lakas nga bagyo galing yung Southwest Pilipinas dal. undoy ba to? Undoy? Undoy? So o P na sad P. PO. P mo sang P. Nanas mo mga kuan siguro. P nga. Kuy, naman ng P. Kuy naman kami. Q. Kuy naman. Oh. Queenie. Umano sa nang Kuy Queenie? naman Queenie. So Sa sunod sa Q. Queenie. Q R. R. Oh, R. RR. Burang mo ni bagyo nga. RR siguro ni. No. Atay paisar. Paisar ba yung siguan doon kay kung kuan ba? Kung break. Tuluro ka buo. Ikaw gani. Problema ka kay mong brief. Tuluro lang ko. Ako adjud. Kay konting ulan, wa jud sulubon. Magkaulan ko sa naman. Pwede ko mutara niyo? Oh, nya. Kanang balay na nila, Jason. Wa di ka pa no. Sino naman si Sona ba? Jason, ito yung Jason. Ha? Jason mo ka. Jason mo na lang. Ano kanya? Anong wala ko ibungat mo sa Na may, kung kasi ka ng messenger ko. Ginger ka. Isang messenger. Na may mensahe. Matusbukan lang ka. Ha? Matusbukan lang ka. Oo man ka ng mensahe. Mensahe. tawag. Messenger ko sir niya. Parte mo sa kauyaban mo na. Si kauyaban ko tao na unsa ka. Wa mo kay daw na. Nagdang si William sige. Loy, buing. Di. Mao may kiko Andre. Ya. Nang kay kauyaban Anong ko. gid? Ano kauyaban? May pirma lang para ilo ko pirma sir. Ay, magkuyawan ko. Gaya na lang Pirma kay. reklamo, sir. Ingon ra ba nila kung mo pirma ko no kay mapriso ka? Ada ito reklamo ko. Di ka mapiso ni sir. Messenger di ba sir? Messenger ko. Sinja juga. Naka-ID. Ha? Naka-ID. Di na nun dito awan ko sa niso. Aw, Hindi ko po na. Report niya. Wala kay gidangay dito kay duda mo gawan. Sige na kay. Gawan ko sir. Badto ko sa. Taiwan. Matingaman sa tanga mo man sa pwede. Ay na pag reklamo sir kay mao ni May mensahe resulta ba sir. sa mga Asa man dapit? Ha? Oh. Uy! Mat! Ade, ay sa ay lang reklamo sir kay mensahe yan sir.
Mensahe niya sa kuan. Ay pagsagpat kay hindi kayo kuan dali siya. Sama na. Kita mensahe ni. Sagpa na kay. Oh, Mo mensahe ni sa inyong kuan. Yang ex. Pia sa anak kinsa ka ng iksa ba? Kaya sa nimo sige ko mabay. Nak mao na meron na resulta doon. Mabita Ano na. na pagkakamo sir? Perma sir. Pirma na sa? Perma. Yo, samo ka kada ba di pirma ano? Ano number 2? Naad. Ano yung usog-usog? Kinsa naman sila yung Ay nila pa na. Iksa sa siya. Samo ka ay. Ah, patay piti. Uy, ay say. Ay lalagi pa mo di ba? Ginaya daw, sir. Murag. Di. Ay sabi ko kapitan daw Ako ra pa kay sir. Basta ka kabalo. Anak Ay ka kapitan. Ako pilabot na sir. Oh, anak ka kapitan dire. Messenger ko. Malagi. Ay na istorya. Oh, nya. Perma na sir. Sakit ta. Ulo din na doon. Perma sir. Kinsa Ay man lalagi mo lang. Sa man mga tawhana ba? Ulo din na doon. Matay. Mana doon? Ako. Ay nalagpreklamo sir. Hindi na siguro ang pambabae doon. Yun na siguro ang pambabae. Gapon, last to gapon. In nako kinsa ni mga bayhanap. Ako Ay ay ano sumumon mo? Gina, ganun istorya sa ki. Sa uwan sir. Ano, gina, sir? Kita eh. Asa ka ni David? Oh. Buangan ng mga bayan. Ay! Katulog! Doon sa mga ka! Ano man mo, sir? Uy! Ikaw ka Uy, pilabot. ulat sa kuno, beso. Di ba? Mutanaw di ko sir. Ikay Jason. Oh, Jason ko. Apelido mo. Oh, ano mo tanong ka? Pagtarong diya, unsa man yan ang pang-apelido diya diya? Suarez sir ba? Suarez? No! Buwa nga! Jason Montero! Montero! Bakit ka ba ang ibang buwa?